Pagpamadlong sa mga malapason sa lagda sa kadalanan sa Tagbilaran City sa Bohol, gipaagi og vlog nining usa ka pulis nga gisaluduhan sa mga netizen. Atong ilailahon ang police vlogger pinaagi sa report ni Mark Reggie Abelia. Lugar na, ayaw si pagukot. Usalang kini sa mga eksena nga gi-upload ni Police Staff Sergeant Chris Lambagel sa iyang vlog nga motosikop. Ang maong video nakaani og pagdayeg sa mga netizen kay inay nga kasaban iya kini gitabangan og giedukar. Si Bagel, sakop sa Motorcycle Anti-Street Crime Cooperative sa Bohol, kansang tahas maong pagroving sa kadalanan aron sa pagpakgang sa kriminalidad. Gamit ang iyang body cam, iyang mapakita ang iyang inadlaw-adlaw nga pakigihimamat sa nagkalanglaing mga lawbreaker. Pero kaming nagsugod ta og vlog na natay kamera, nya naman po may body worn camera na gi-provide sa PNP. So, gamit po kayo siya, at least ang tao murag mataha na pud bitaw nga bastuson ka or mas maayo nga respetuhon ka. Risgo man ang ilang trabaho apan hangyo niya sa katawhan. Siyempre nagiubal nga siguro makita ta sa balita nga daot nga ni daot ang PNP, pero kami gibuhat na namo ang trabaho namo. Ang pinaka-importante lang gid is tabangan mi ninyo. Usalang si Police Staff Sergeant Bagel sa mga pulis nga gustong papason ang bati nga imahe sa kapulisan sa publiko nga ilang gialagaran. Ang iyang determinasyon o simpatiya sa katawhan ang angayan lang natong sundon sa uban. Kauban si Clans Gabutin, ako si Mark Reggie Abelia. Balitang Bisdak.